Salmo 91. Ang Dios atong tigpanalipod. Ang modangup sa libing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod, ikaw ang akong Dios og kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili kaw niya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran. Napulo ka libo libot kanimo apan dili ka gayud maunsa. Makita mo niya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga modangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel. Aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sa puangon kanila sila mga kamot, aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako ug panalipdan ko katong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila naa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko sila taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila.